Is to know the Savior, living a life within His favor, having a change in my behavior, happiness is the Lord. Happiness is a new creation, Jesus and me. Close relation, having a part in His salvation, happiness is the Lord. Real joy! Start. I found a secret. It's Jesus in my heart. Happiness is to be forgiven, living a life that's worth the living, taking a try that leads to heaven. Happiness is the Lord. Creation, Jesus in me, in close relation, having a part, and His salvation, happiness is the Lord. Real joy is mine, no matter with the teardrop start. I found a secret, it's Jesus in me. to heaven. Happiness is the Lord. Happiness is to be forgiven, living a life that's worth the living, taking a trip that leads to heaven. Happiness is the Lord. Happiness is the Lord. daghang salamat mga kaigsoonan. Mayong gabi istanan. Welcome kita sa atong Bible Prophecies Without Borders. Sa atong seminar, apit-apit na, na kita mga kaigsoonan mulanding. Nada at -ta doldool tas airport sa atong paingnan e ni ining seminar. aron nato makuha ang pinaka uyukan sa ato ang agisunod ng mga programa matagabi eh. Busa, bulahan mo sa mga babaeng tanan sa mga lalaking tanan. Nga sa atong makakuha kita nga ato yung makuha ang pinakanindot nga plano sa Dios alang nimo ganako. Karong gabi, eh, ang atong programa, ang atong timsong pag dumalaho ni eh, sa atong korister, si Sir Roli, ah, Rolito Rangga o si Mambeth Bunutan. O sundan kinis pag-ampo ni Brother Edwin Sinday. O ang special song, ihatag nato to solo ni and ah, Sister Dali Abunero. Programa, eh, ato programa kagisun sundan dayo ni sa nga speaker si Pastor Edwin Gulpan. mau ang may tabo sa tong programa sumala sa gi-anunsyo. Atong kantahon ang atong theme song. Manindugta. pagkampo Labing balaan, gamahanan mahimayaon na mga Diyos, na ikaw sa imong truno ni Anang Langit. O Diyos, nga nalipay kami sa pagpasidungog kanimo, sa pagpasalamat kanimo tungod sa imong kaayo kanamo. Dagang salamat, O Diyos, nga ang kinabuhi imo panggipiyal sa matag-usa. Salamat sa imong pagkikuban o proteksyon namo sa tibok adlaw ng labay. Dahang salamat o Diyos sa mayong panahon. Salamat sa kay gayunan nga imong gihatag karon nga niya kami makapadayon sa pagbuhat ni ning imong bulaton. Nagapasalamat usab kami kanimo o Diyos sa mga participants nga niya karon ang kadasig imong gihatag kanila nakabalik sila kaubanamo uban aron maminaw sa pagpadayon sa imong mga pulong. Amahan samtang kami magapadayon. Nagaampo ako palihog Tagayog pinasahing kaalam si Pastor Edwin Gulpan nga magasaysay siya sa imong mga pulong. Tagay gahum o Diyos ang minsahi Amahan palihog ablihi ang among salabutan. Kasing-kasing sa tanang igdulungog nga naminaw karon dinhi. Sa sulod din Jim Bisan pa sa social media, sa YouTube, sa channel Tersisibin sa GSAT, Bisan pa sa alang mga kasilinganan din yung mga kabalayan, din yung Purok nining barangay masgad amahan tuguti nga ang tanang idulungog karon makasabot yun sa imong mga pulong nagampo usab kami kanimo Ginoo itugot nga ang kalinaw kalipay among mabatnan kasiguruhan kauban si mga balaang manlunda nga nagapalibot ka protection mo, Ginoo tugot nga ang suga nga dagitabnon sa surniko panalangin ni Ginoo nga matapos kini nga wala gayoy mga makabalda nini. Dalai ikaw sulit tapusan ang himayag dungog among itugyan ug salig da kanimo. Tuhan namo nga bedawat namo ang among gikinahanglan ubahan sa kapasayloan sa among mga sala. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manuluwas. Amen. Above all thrones above all wonders the world has ever known above all wealth the treasures of the earth there's no way to measure what your worth crucified lay behind a stone Died, rejected and alone, like a rose trembling on the ground, you took the fall. I thought. Above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man, Cru crucified, laid behind a stone, you live to die, rejected. And To the fall, I thought of me.

sa ato pa Dios nga buhi. Danyang ka ayong salamat sister. Ato siyang pasidunggan pinaagis pag recognize sa atong pagpakpak. Nining kagabion mga kaigsuonan, we are on our last few days or last few nights sa atong katiguman. Ah, uh, nalipay lang kung uh, luyo sa kamatuuran nga uh, labing daghan na busy kayo sa mga kalihukan sa Matag-Adlaw, sa panginabuhi, sa trabaho, sa mga inahan diya sa ilang mga panimalay, sa kabataan sa ilang pag-eskwila, apan nagapadayon kita pagpatronize ni ining atong katiguman. Dagan kain salamat, ug dalay ang Dios. Ninintak na ako magahangyo kaninyo atong iduko ang atong mga ulo alang sa pag Amahan nga balaan, Diyos na gamhanan, sa makausap pa kami muduol kanimo. Sa pagpaila kanimo, nga able ang among makasing -kasing. Abli sa bang among mga igdulungo. Kay pasabton ka na mong luna ang imong pulong sa among mga kinabuhi. Hinaut unta ang imong presensya nintaknaa, taknaa. Bati on sab sa among taliwala. O ang among hunahuna, lamdagan sa kaalam ng espirituhanon o pagsabot. aron ang imong pulong. Mahimong tinuod tinapay sa kinabuhi. Nagpaligon sa among pagtuo. O naghatag ka na mong pagkasuod kanimo sa handum Sekaluasan, sa Salamat nga ikaw uban kanamo ni tagnaas ka gabhio namo, namo kini gipangayo sa ngalan o ni Ginoong Hesus. Amen. Ya e, limo mo ato mang giumit ang atong Simpson pastor. Mga igsuon, ako lang gihandom nga memorya, memoryado na ninyo. Paning kagabhion ang atong hisgutan dinhi usa ka sumpay sa atong miagi nga mga lecture. ni ining milabay nga tuluka ka gabi eh. Duha ka gabi eh, rather. Atong gisgutan ang pito ka timbre konsilyo nga nasuwat sa Pinadayag Kapitulo 6. Ako namong gisugin nga ang seven seals recorded in Revelation 6. Usa kana ka, na ka maka simbolikanhon nga tagna gipakita sa Dios kang apostol San Juan pinaagi aon ang mahitabo sa pundok sa katawhan sa Dios gikan sa panahon sa mga apostolis dayong kayab ni Kristo paingon sa langit hangtod gyud sa iyang pagpadayag og so far sa milabayng duha ka na isgutan nato ang unang upat ka mga timbre sa pinadayag sa is ang upat ka mga kabayo nga lain-lain og kulur. Ang puti nagsimbolo sa iglesia nga mao gyud ni Kristo o gipakatag sa mga apostolis didto sa Imperyo sa Roma nga mao ang baluarte sa ilang lugar dayong kayab ni Kristo. Ang puti nagsimbolo sa kaputli sa pagtulon ni Kristo nga mao puy giwalis mga tinun-an og mga apostol. Apan human sa period sa puti nga iglesia nga nagrepresent sa tuig 3180 AD to 180, misunod ang pulang nga kabayo kansang nagsakay nagdalag espada. Nasabta na sad nato ang kahulugan ni ana. Simbolikanhon nga paghulagway sa panahon nga ang iglesia nga bag-ong mitubo ug bag-ong midaghan. Gi Opos kung gi gilutos uh, sa paganong Roma diin dito magsugod o lukop ang Ibanghilyo. Simbolo sa pula, mao o simbolo sa espada, mao ang pagpanlutos sa mga paganong Kristiyano sa mga kristohanon nga misunod kang kristo og sa mga tinunan. Apan wala sad magdugay ang simbolo sa pulang kabayo kutub sa 313 AD kay mipuli ang itom nga kabayo. At, ato na sang nasabtan nga simbolo kadto sa panahon nga ang iglesia nag-anam si tubo og milukop sa Roman Empire apan ni anang panahon na nasudlan ang pundok sa Dios sa mga katawhan nga matawag natog hilaw. Kristiyano ang pag-angko nila sa ilang kaugalingon apan nagdominar pa diha kanila ang mga tradisyon sa pagano. Labi na ang nangulo sa imperyo ni Anang Panahon na nga si Constantino, ang bantugan. Gipasiugdahan niya pagpasulod sa iglesia ang mga pagtulunan nga muakumudar sa mga pagtulunan sa pagano. Maayo ang iyang tuyo kaya ang iyang tuyo mauman nga aron sayon dawaton ang kristyanismo sa mga pagano ang mga tradisyon nga pagano ila hatagag ngalan nga mga kristyano sa ato pa sayon ning ambit ang kristyano sa doktrinas pagano ning ambit pud ang pagano sa doktrinas kristyano Og niana nga panahon nagsugod ang pagkadaghan sa mga tao nga murag nasagol na sa ilang pagkinabuhi ang paganismo o kristyanismo. na ang panahon sa itum nga kabayo. Apan ato nasabtan nga wa mulungtan ang panahon sa itum nga kabayo kay kutubra man kini sa 538 AD mauhubad sa atong mga komentarista o mga naghatag o kahulugan sa mga propesiya Ug bipuli ang luspad nga kabayo ang ikaupat. Ang ikaupat nga kabayo nga luspad nagsimbolo di ay sa Kristyanismo nga ning samot na siyag sanay sa kalibutan apan sa aning nga panahon sa kapinugos kalibo katuig katuigan ning lukop ang Kristiyanismo nawala sa iyang insaktong dapit ang balaang kasulatan kay ang mga tao misunod na lamang sa gisuti sa kagamhanan nga gikabay sad sa relihiyon so monay panaghiusa sa religion and the state or pangagamhanan og sa pagtulunan apa nang mga taong naglingkod sa pangagamhanan pulo sila ilalom sa mando og sa blessing or sa influensya sa mga tao nga nangulo sa simbahan. Mauna ang representation sa iglesia nga gihulagway sa luspad nga kabayo. Grabe sa nagsugod sa nianang panahuna ang hilabihan nga pagpanlutos o niining panahuna. Sukwahi so, sa panluto sa puwang nga kabayo diin ang mga Kristiyano gilutos sa so mga paganong Romanhon niining panahuna Ama mga Kristiyano gilutos na sa isig ka Kristiyano kay duha naman ka klase ang Kristiyano ang Kristiyano nga mipalabon pagsunod sa Biblia o ang Kristiyano nga ilang gipasulabi ang gisulti sa kombinasyon sa kagamhanan ug sa relihiyon nga milukop o midako gayon ang tradisyon ibabaw sa Biblia. Tungod ni Ana, nahitabo ang persecution ang wala motamod sa combined rule of government and religion, maahataw sila nga gilutos ni anang panahon sa luspad nga kabayo. Karon higala, anhi kita sa pagpadayon ni aning ikalima katimri. Mabasa kini diha sa pinadayag 6, versikulo 9, biog jis, hangyo on ako si Brother Chris nga mo aridiri, kay atong ipabasa kaniya ang pinadayag sa is versikulo 9 og ang pagbukhad kun pagabli sa kordero si Ginoong sa silyo kun timre sa ikalima nga timre diha sa sinulat nga gibuklad sa tubangan ni Apostol Juan sa iyang pananaw. Basahon nato pinadayag sa is 9 og sa pagbukhad niya sa ikalimang timbre Nakita ko sa ilalom sa halaran diin ang mga kalag sa gipamatay tungod sa pulong sa Dios o sa pagpanghimatood. O sila managsinggit sa makusog na tingog o magaingon. O labawang magbubuot nga ginoo. Balaan og tinood unsabah kadugay ang dili nimo paghukom sa mga nagapuyo sa yuta o magapanimalos batok kanila. Uh, naputol ang atong sa mga kisaonan. Anyway, Uh, ang gihulagway sa pinadayag kapitulo 6, versikulo 9, ang ikalima katimre. Dili na mga kabayo, apan ang gipakita kang Isp, Apostol Juan, mga kalag sa mga tawo nga gilutos. Tingaling uban ninyo maghuna-huna, naagdi ay kalag. Kay kini sumala din he, na nagsinggit man sila sa makusog na tingog ngadto sa makagagaho mga Dios nga nag-ingon kanos apa manimo sugdi ang pagpanimalos alang kanamo ang buti pasabot ini ang gipang lutos nga mga tao mura ang ilan dugo misinggit nga to si Dios imo pasagdan ba kami nga ihawon tungod sa among pagbarog sa kamatuoran ang uban mga pangutana na agdate textos biblia pastor nga ang mga kalag ang mga patay doon ay kalag nagsinggit higala ako mo ana natay topic para ni ini ni ining na ibilin nga pila kagabi eh. pero ni ining na ako kamusuginlan. suginlan Huwag mo balik mo nga sa Hinesis Kapitulo uh, 4 bakit anin nyo dito ang istorya kalabot sa kang kain o kang abil diin ang maguwang nga si kain nagdalaghalad sa Dios nga dili sumala si kabubuton sa Dios Apan si Abel nagdala sa bughalad sa Dios nga gituman gyud niya ang gipangayo sa Dios nga halad. Tungod niini, ang tao nga mihalad nga sa iyang kabubuton si Cain. Nasuko si manghod nga mihalad sumalas kabubuton sa Dios. Ako na nang sa inyo nito mi alabay nga gabi. Eh. Ang kasaysayan sa relihiyosong panglutos. Mga tao nga Piyaan sa Espiritu sa Dios makahimo sa butang nga di gyud angayan himuon sa tumutuo ang pagpatay og isig katawo gihimo kana ni Cain ang tumutuo nga ning alagad sumala sa iyang gusto representasyon si Cain sa mga tao nga miabot sa kasaysayan sa kalibutan nga mo padayon lag simba apan dili mo sunod unsay gisulti sa Dios sa laing bahin ang nagsunod sa gisulti sa Dios nga mao si Abel moy nahimong sintro sa iyang kapungot o kasuko busa sa record sa kasaysayan gipatay ni Cain si Abel ang iyang manghod ug basahon ninyo pagpadayon ang maong istorya na ay panahon nga ang Dios nangita sa magsuon o sa nakita niya si Cain, manay subay sa Genesis Kapitulo 4, nanguta Dios, ang Diyos Haiman di ay ang imong iksoon O ang iksoon nga doon na ay guilty conscience niingon, Ingon, magbalantay bago dekos akong iksuon, inay nga magpakita siya kahasol siya ang tanlag, gitubag na niyo, hinuon niya ang ginoo, am I my brother's keeper? Apan ang pangutana sa Dios kaniya daw sama lamang sa pagsudya. Wala malilong sa kung pagtanaw kain ang imong gihimo. Busa may teksto ang Biblia sa Genesis 4 nga nag-ingon og ang dugo sa imong igsuon mituaw nga hikanako. Wala man magpasabot mo nga ang dugo misulti sa Dios. Mapunay gikuha ni ining mga taong nga una nga ang kalag sa mga taong gipanglutos ni singgit ginuo kanos apa man imo mi ipanimalos dili simbolikanhon kana nga pinulungan nga ang buot ni ana ipasabot wala malilong sa pananaw sa dios ang gihimo sa mga manlulutos ngadto's ilang gilutos busa ang timbre konsilyo numero 5 nakita ni Juan nga ang mga gipang lutos ang ilang dugo ni abot sa langit ug daw samas nagaingon hangtod kanus aman minimo ipanimalos ug ang tubag sa Dios hamubo na lamang nga panahon maunay nakita ni Juan sa ikalima katimbre. higala ang linutosay nga naitabo sulod sa kapin sa uskalibo katuig, wala malilong sa mata sa Diyos. Ang mga martir nga sa tubangan sa katilingban, tungod lamang sa pagdili sa state religion, government and religion combined, sa ilang pagdili sa mga tao, o ang uban gani nining matawhana, milalin in taon paingon sa dapit, wapakaayoy tao, samas sa Amerika. Misakay silang sila'g barko gikan sa Europa sa London paingon sa England sakay sa Mayflower ni atong 17th century ug misugod sila sa pundok sa mga tawo dires Amerika nga dunay kagawasan sa relihiyon. Muna ang pagsugod sa demokrasya sa Amerikana, walay na gobyerno nga mulus lutos og tawo tungod sa iyang gituuhan diha na magsugod ang maong American colony ni atong 17th century sa United States of America. Apan higala, niabot ang panahon. Matod pa din eh, saka kung mabasa pa na ni mo, Chris. Makuha pa na ni mo. Ayun <laughs> din eh. Ang gitawag og irihis ang mga tao na nagipang lutos. Mao ang mga tao Ngawala wala mo patuo sa pagdili sa gobyerno o sa relihiyon o pagsunod sa tradisyon nga giimpusar sa state religion. Mao na gisulti sa Pinadayag Kapitologis. O atong tanawon ang misunod ni Ana ang teksto niya. Nagsaad ang Dios kanila nga hamubo lamang ang panahon sa ilang pagantos. Nga sa ato pa, muabut ang ampanahon nga ipanay malos sa dios ang gipanlutos kay ang mga taong na naglutos makatilaw man sa silot sa dios by the way kun padayono nato ang pagtuon dili hinuon naapil na -na ni ining atong series karon na sumpay diha sa pinadayag 15 og 16 sa diyang gibubu sa dios ang katapusang pito kahampak simbolikan hon nga ang silot sa Dios gipadanga niya sa mga tao diri syuta nga milutos sa mga matinumanon apan atong padayonon mga diri na kita karon sa ikaunom nga timbre ang ikalima ka timbre ay ninyo kalimti ang mga taong gipamatay simbolikan hon nga nag-ingon sa Dios Ginoo hangtod kanus ama linutosay apan ito ang Dios hamubo na lamang nga panahon padayon nato ang timbre numero 6 nga mabasa sa Pinadayag kapitulo 6 versikulo 12 ug 13 sa pag-abli sa ikaonom ka timbre nahitabo ang usa ka dakong linog basahon nato ni kining maong linog ma nahitabo didto sa Lisbon Portugal kaniad tong Nobyembre 1, 1755 og na record ingon nga usa kalabing kusog nga linog nga nakadaot sa labihan kadako nga bahin sa Europa. Hinumdumi, ang ikalimang timbre nagrepresentar sa katuigan gikan sa mga 1400 hangtod sa mga 1700. Symbolically, ang mga events ni Anang Panahona, nagpadayon ang persecution. Muna, ang ni Anang Panahona, may mga reformers nga gipang sunog, o may mga tao nga mituman sa Dios nga milalin gikan sa Europa, mibalhin paingon sa Amerika. Ni Anang Katuigan, apan ang misunod nga period sa iglesia ang ikaunom nga timbre mao ang period gikan sa 1700s hangtod sa dapit sa mga 1800s atong basahon ang bersikulo 12 og sa pagbukhad niya sa ikaunom nga timbre mitan-aw ako og ani karon miabot ang usa ka dakong linog og ang adlaw na himong maitom ingon sa panapton nga hinimog maitom nga balahibo ang tibuok nga bulan nahimong daw dugo. Ato nang gisgutan ka ganina, batao na itong versikulo 13. Eh? O ang mga bituon sa langit na nga tagak sa yuta maingon sa pagpangatagak sa mga bungang luyat sa kahoy nga higira sa diha nga gikusokuso kusokusoho koso na kini sa makusog nga hangin. Higala, dumduma, ingon ini ang talanaon, nagtanaw pa ni ini si Juan. Pagkakita ni Juan ang iyang nakita, gibuklad sa kurdiro, pinagis liabi diya sa iyang kamot, ang ikaunom nga timbre. Pag-abli sa ikaunom nga timbre, ang nahanyag sa pananaon ni Juan, mao ang usa usakadakong linog. Ug ato na din he, nga ang maong linog, mao ang nahitabo dito sa Lisbon, Portugal, kani atong Nobembre 1, 1755. Nga nung nahibaw man mo'y linog ng nagsimbolos katumanan sa ikaunom nga timri. Tungod kay nagsunod-sunod ang hitabo ng ginganlan sa pinadayag size 12 o 13. Unang nahitabo ang dakong linog. Actually, kung imog yung subayon ang mga linog sa kasaysayan, na ay daghang dagkong linog nga linibupod ang mga taong nangamatay o ang destruksyon ni ini sa sibilisasyon dako apan ang Lisbon Portugal earthquake ang Lisbon dili man moy kapital sa Port, uh, ang Lisbon kapital kana sa Portugal mao nay sentro sa Iningles English pa, ang nila epicenter diha ang sentro sa linog apan ang mga kasaysayan nga nag-record sa mga nanghitabo kani adto nag-ingon nga ang gikusgon sa maong linog miabot og 1500 ka palibot sa ato pa tibuok Europa ang naapiktahan diha ang epicenter sa Lisbon Portugal apa nang iyang naapiktahan daw halos tibuok Europa nga ang namatay ni ining panahon na kapin sa 60,000 ka mga tao o ang destruksyon ni ini sa mga dagkong gambalay sa dagkong sibilisasyon hilabihan ang mga maghuhubad sa Biblia ang mga Bible komentarista o Bible scholars United ang labing daghan kanila sa pag-interpret sa pinadayag 6 versikulo 12 na ang maong dakong linog sa Lisbon, Portugal, simbolo sa pag-abli sa ikaunom ng timre. Nga naman, kay sa versikulo 13, ato namang nakitaan, Humar sa dakong linog, nag-ingon sa 12. Pagbukan niya sa ikaunong nga timri, may kung ani karun, may ang sakda kong linog. Ang sunod ni nga naitabo, ang adlaw na himong itum, ingon sa panapton, nga hinimog maitum nga balhibo, ang tibuok ng baulan, na himong daw dugo. Nakuha ninyo ang pinulungan. Nagsunod ang linog, nga dako, sa mangit nga adlaw, og sa pagpuwa sa buwan. Versikulo 12 na. Abi ninyo, ang linog na hitabo sa Nobyembre 1, 1755. Nahibalumog kanos sa nahitabo ang pagngit-ngit sa adlaw nga wa na mahitabo pa ug ato ra yung panahon na nahitabo kana ni atong Mayo 19, 1780. 25 years gikan sa Lisbon, Portugal earthquake. 25 years ang milabay, natuman ang laing bahin sa pinadayeg sa bersikulo 12. Ang pagngitngit sa atong kalibutan kay kini nga eclipse na record kini diha sa mga history books nga wala pa ni mahitabo sukan ug wa na pud mausab. Usay bot pasabot. Kausara na hitabo sa kasaysayan sa kalibutan nga may kangit nga eclipse nga sama ni ini kay sumala sa sugilanon nga girecord sa mga panid sa kasaysayan alas 6 pa sa buntag igo palang mi lusad ang mga manok aron sa pag uh, panuka igo palang nakatugway ang mga mag-uuma sa ilang mga binuhi sa mas mga baka ug makarnero alas 6 pa sa buntag sayo mingit-ngit ang kalibutan sa kangit-ngit nga dili ordinaryo. Kitang tanan, nakakita na mag-eclipse, di ba? Nakaagi na ang tanan, anang eclipse. Apa na eclipse, ang atong nahibawaan, kadyut ragyod kaayo, agani o sa kaminoto, o sa itraintara ka segundo, nga ang atong buwan, musalipon sa adlaw. Unya, pagsalipon sa buwan sa adlaw, nan ang siga sa adlaw, dili kaayo pariha kakusog mungit-ngit pod pero ngit-ngit nga murag hapon dako manggod ang adlaw kaysa buwan busag musalipod ang buwan gamay ra sa adlaw ang masalipdan may ngit-ngit man sa kalibutan pero lumalabay sa mubo lamang nga panahon either 30 segundos or taas-taas duha ka minuto pero kining nahitabo sa Mayo 19 1780 ang record sa mga history books nag-ingon nga midangat kining maong kangitngit ngit sa pipila ka oras murag ni ang adlaw ni ang buwan unya ang buwan nga mas gamay kaysa adlaw mi tibuok ug tabon sa tibuok adlaw imposible mana. na Muna record sa history books An unprecedented kind of darkening of the sun mingit-ngit ang adlaw nga wa pagyon mahitabo sukad wa na puy nausab nga sama ni ato muna ang mga bible komentarista nag-ingon katumanan lang na sa pinadayag 6 bersikulo 12 nga human sa dakong linog sa 1755 25 years later nahitabo ang dakong kangit nga hilabihang itngita kay gani gidescribe sa ubang mga history books nga ang kangit grabe yun kay bisag butangan ni patil nga puti ang tubangan sa imong mata maglisod ka pagkakita grabing kangit ngita lani trabang nga kangit ngit now may lain pang tipik ang maong bersikulo sa uh, pinadayag kapitulo 12 Unsa giingon di ang laing tipik gawa sa pagngit ngit sa adlaw nahitabo usab ang gingalan diha nga uh, pagpua sa buwan nakita ninyo ang mauntiksto? Pagpua sa buwan nao ang tibuok nga bula na himong daw dugo kanang mayo 19 1780 ischedule kana nga ang bulan takdul hinumdumi ha buntag sayo sa mayo 19 ang mga manok Milusan lusan ang mga mag mitugway sa ilang mga binuhi apan banda alas noybi mikalit kalit og ngitngit -ngit, og ang kangitngit milungtad og pipila ka oras paglabay sa pipila ka oras dili gyud ordinaryong nga klase sa eclipse anang gabi Takdul unta ang bulan. Apan sa paglugwa sa bulan, nakita sa mga tao nga ang bulan hilabihan kapwa. O sa kaklasis tanan ng aon, nga wa pasab mahitabo sukad, o gwa na mausab. Now, sa atong kapanahonan karon dunay panahon nga ang TV musulti na to. Ugma tan-aw mo langit kay makita niyo ninyo nga ang buwan dili na sinaw nga yilo, sa mas gamay ng kahayag. Tanaw ninyo puwa ang buwan. Naana, ubay-ubay na na akong naagihan. Ang di na ko ka limot makapila. Pero sa maka uh, sobra na tingali sa upat or lima kahigayon nga gitan auto nato sa gawas ipakita po sa TV ibutang po sa newspaper gipicturan ang buwan nga puwah dili apan ang kapua sa buwan ni aning Mayo 19 1780 extraordinary. Kay mura kapua sa dugo, dili man murag igo lang na orange gamay ang yelo. Sa mas makita nato, ni ining lang nilag blood moon sa pagkakaroon. Sa ato pahigala, igo lang yun, gipasabot ka nato sa Diyos, na anak kita, ni atong panahon na, 1780, 1755, na anak kita sa katuigan, sa katumanan, sa unom ngatimre. timre. Now, may lain pang tipik ang ikaono mga timri. Versikulo 13. Basaha ko no, Ug ang mga bituon sa langit na nga tagak sa maingon sa pagpangatagak sa mga bungang luyat sa kahoy nga higira sa diha nga kusukusuhu na kini sa makusog nga hangin. Now, ang mga shooting star, kanang mga bituon nga matagak, ambot og pipila ninyo dire ang wa pa kakita anak ko ako, ako kakita ni anak kay kung mutanaw kag langit nga limpyong langit da ang kabituonan ay dampog panahon sa kagabion mo pulaw ka mo ka naagay panahon nga sa imong pagtutok naagay panahon nga mukalit na imo kidlap sa langit nga murag ning sutoy tsh, ning lupad bituon ginganla na sila sa iningles og meteorites or shooting stars kanang shooting stars kun meteorites or na lang asteroids, mo na term nga gigamit sa English nga pinulungan, mga tipaka kana na sa lain-lain nga heavenly body sama sa atong buwan, sama sa ubang planeta, tipaka ba? Nga nabuwag sa aksis sa iyang gravity unya milupad sa kapunaw-punawan sa hilabihan kakusog. O tungod kay milupad man sa kapunaw-punawan nga hilabihan kakusog, ang makita nato sa atong walay teleskopyo nga mata murag nagkalayo shooting star ang alan ana dili na siya uh, extraordinary tar, mahitabo gina kay scientific man ang shooting stars fragments of heavenly bodies that fly without control ang ilang speed tungod sa friction ni ana sa ilang agihan nga dapit mura pug nagkalayo parihag yun ni ana ang inyong gunitan nga fireworks og magbag untuig ang uban ninyo nakakita man ni Anang say magunit ang mga bata o uh, tukog o niya ilan duslitan ang tumoy niya, mga hug na mga bituon, nga nindutan naon. Iwan Ana, now, ang shooting stars, kung asteroids, kung meteorites, ordinaryo na, kadang, kada gabi na ana, us gabi na ay ay upat. Ang mga scientists nag-ingon nga, ang bulan sa Nobimbre, maogina ang pinakadaghan o bitoon nga mahulog sa kada tuig. Bulan sa Nobimbre. ining panahon na higala, dili kay usa ha tulo kabuok ang ilang nakita nga may ulan sa langit. Sa magyon ang langit og giuyog, sa magyos gigunitan sa mga bata nga fireworks panahon sa bagong tuig nga ang pagpangatagak sa bituon pariha yun sa imong makita hilabihang kadaghan apa ni anang panahon na dili pud kay pinalang ka segundo pila lang ka minuto it was three to four hours o pat ka oras miulan ang langit unsay gi describe sa pinadayag kapitulo 13 bir, sa bersikulo 13 basahon nato pag-usab Og sige. Og ang mga bituon sa langit na nga tagak sa yuta maingon sa pagpangatagak sa mga bungang luyat sa kahoy nga higira sa diha nga kusoko. So kini sa makusog nga hangin. Kanos ama ni nahitabo nga kausara man pod ni nahitabo wa na man mausab. Nahitabo kana ni atong November 13, 1833. Nakita ninyo ang pagsunod-sunod sa mga hitabo. Versikulo 12 sa pinagdayag sa is nag-ingon. O sa pag-abli sa ikaunom nga timri na hitabo ang dakong linog. Pag nahibawa na ito, na ang linog sa Lisbon, Portugal sa November 1, 1755. Ang misunod nga bahin sa teksto nag-ingon, O ang adlaw na himong itum daw sama sa balhibong maitum kanus anahitabo May 19, 1780 nagsunod ra Og ang bulan mahimong pula daw sa mas dugo Versikulo ra na tulok ka buok ang ipakita niya na celestial science. mga ilhanan nga nahitabo sa langit nga na, nagpailas mga tao ni anamo sa panahon sa ikaunom nga timre linog nga makusog mingit-ngit ang adlaw na puwa ang buwan og ang bersikulo nag-ingon og ang mga bituon na nga tagak sama sa mga bungang luyat sa kahong higira nga giuyog. Kamu wak mo kakitag kahong higira. Kami nga kadagahan na ka, nagbalik-balik na sa Israel nakakita kami. Mura na siya og kahoy nga ang iyang bunga murag lumboy. Figs. Ngingan na siya og fig tree. Ang iyahang kahoy murag uh, bunga murag lumboy. Apan ay panahon nga hangino na ganina mga tagakra ang mga bunga magpasa do nas punuan. Mare papareha po diri sa atong mga pangkutkuton ang mga lumboy sa mga kabog mga tagakrapot. Apan kini nga talan-aon dili ni ordinaryo nganoman. Kausa ra man pod ni nahitabo November 13, 1833. 53 years gikan sa 1780 nagsunod ra gyud walay os kagatos katuig ang paghitabo sa tulo ka dagko uh, upat ka dagkong hitabo nga gisgutan sa pinadayag size 12 ug 13 ang dakong linog ang pagngitngit sa adlaw ang pagkapuwa sa buwan o ang pagpangahulog sa mga bituon na may kabat upat ka oras ug dili kay ginatus lamang linibu nga ang mga taong na nagtanaw ni ini dito sa Amerika nga bahin misinggit mauna ni ang katapusan sa kalibutan anak ah, nakuyawan sila kaysa sa versikulo 14 mabasa ni si basa ang sunod nga hitabo sa ka timbre mao ang pagbalik ni Jesus mabasa ang maong tulukibong hitabo sa pinaday 14 Asayes 14.17 Naninggit ang mga dautan aron tumpagan sila sa mga pang, -pang bato kay wala may makapugong sa paghukom sa Dios. Basahon nato ang pinadayag 6 bersikulo 14. Ang langit, ang langit na hanaw maingon sa usa ka basahon nga gilukot ug ang tanang kabukiran ug kapuloan balhin gikan sa ilang matag us ka dapit. Unya ang mga hari sa yuta ang mga kadagkuan o ang mga heneral o ang mga dato o ang mga kusgan o ang mga matag-usa o lipon o gawas mitago sa langob sa mga pangpang sa kabukiran o managingon ngadtos kabukiran o sa kapangpangan tumpagi kami sumala o tabuni kami gikan sa naong sa nagalingkod sa trono o gikan sa kapungot sa kordero kay inig kay inay na ang dakong adlaw sa ilang kapungot o kinsabay arang makabangbang nini. Okay, atong gisgutan ka ganina. pag abli sa ikaunom nga timre, ingon na Biblia, nahitabo ang dakong linog. Ato na nang gisgutan. Ang katumanan ni Ana, ang linog sa Portugal earthquake, November 1, 1755 apan na bersikulo nagingon, og nahimong mangit ang adlaw. Nahibawa na po na, natuma na po na, Mayo 19, 1780. Apa ang tipik sa mga bersikulo nagingon ingon sa gihapon og ang bulan nahimong mapula daw sa mas dugo Nahibawa na hibao na ana ang gabi ika na sa kantong pagngitngit sa adlaw sa May 19, 1780 bersikulo 13 nag Og nahitabo ang dako nga pag-uyog sa langit nga ang mga bituon daw sama sa mga bungang luhat sa kahing higirang nga giuyog, naguyog ang langit hilabey daghana sa mga bituon nga nangatagak Dili na ordinaryo. Langit non ranggahom ang makahimo sa hitabo nga sama ni Ana, nganuman igo lang gipaila sa Dios ni Ana mo sa panahon sa katapusan. Now between sa versikulo 13 si, o sa versikulo 15 na versikulo 14. O ang versikulo 14, naghisgot ka na nga ang langit, matod pa niya, gilukot niya, atong basahong pag-usap, uh, atong ang langit na hanaw maingon sa usa ka basahon nga gilukot ug ang tanang kabukiran sa kapuluan nangabalin gikan sa ilang matag usa ka dapit. mobalik ta nga tos Matthew 24 sa paghisgot ni Hesus sa mga ilhanan inigbalik ni Kristo, dinis yuta. Gisgutan sa niya ang maong hitabo, dunay dakong linog, dunay pagpangatagak sa bituon ug dunay pagpangabalhin sa mga isla tungod sa linog. Kuyawa na ang sa isla. Nakaagin ang taglinog tanan. Pero wapata kakita na ng linog na nangabalhin ang isla. Hilabihan ka na ang linog. Nauna sa versikulo 14. Apan igo kana na ang linog may tabo. Igo nga ang mga tao. Makuyawan. Mauna di na ang signal kay ni Panahon na sa Matthew 24 naghisgot man sabi si Ginong Yesus. nakita niya ang langit na nagisi gikan sa sidlakan paingon sa kasadpan. O sa atong nakita karon sa pinadayag, nag nga ang, ang langit nagisi. og unya ang mga tao ni Anang Panahon na managpaninggit. Tanawara, versikulo 15. O ang mga hari og mga kadagkuan, mga hiniral, mga dato, mga kusgan, matagusa, ulipon, taong gawas, mitago sa langob o sa mga pangpang sa kabukiran. O manag-ingon kabukiran, musingit nga'tos kabukiran ng kapangpangan. Tumpagi kami, o tabuni kami, gikan sa naong sa naglingkod sa truno o gikan sa kapungot sa kurdiro. Kaya naabot na ang dakong adlaw sa iyang kapungot, o kinsabay arang makabangbang na ini. Nibalik ang gino'o, kabahin sa ikaunom nga timbre. Higala, kumana ang pagngit-ngit sa adlaw. Humana ang linog nga hilabihan kadako. Naay mga daghan linog karon dili na sama ni ato. Panapay umalabot ang linog nga mubalhin sa mga isla o kapuluan muna atong gihuat kay ang musunod ni ana ang paglukot sa langit ug paglukot sa langit mubalik ang ginoog makita sa mga tao apan ang mga daotan nga ni ana panahon na naabtan nga buhi gisimbuluhan sa talan-aon diri nga muadtos ka bukiran muadtos ka musud sa mga langob o musinggit tumpagi kami di mi kaagwanta sa pagtanaw sa himaya ni Anang naabot, kay niabot na ang dakong adlaw silang kapungot. aton tan tanawon ang sumpay sa Biblia, samtang, okay, basa Samtang ang mga matarong managsinggit sa pagmaya, kay naabot na ang saad sa manluluwas. Ni Ana panahon na, pagbalik sa ginodong kaklase ang singgit. Singgit sa mga tao nga walang sa ilang buot ang ibanghilyo. Wala nila tagda ang maayong balita na asilay kay sa diri pa sila syuta sa pagpaminaw kay daghan man ang kahigayonan nga naay mga magwawali nga muwali ni ining mga pasidaan sa mas gibuhat ni Noe sa wa pa ang lunop na amang gimin-size pasidahan apan wala man nila tagda na abot ang adlaw sa panimalo sa Dios pag abot sa Dios midagan silas sa kapangpangan midagan silas kabukiran midagan silas mga langob ug na tumpagi kami higala ako mong sultihan inigbalik sa Ginoo duha ka klase ang singgit ang singgit sa mga wa mutagad sa Dios sa panahon nga may kahigayunan pa sa pagdawat sa kaluwasan nga magpatumpag na lang sila sa mga pangpang kay di sila kaagwanta magtanaw sa may sa Dios ug ang singgit sa mga matarong nga mabasa nato sa Isaiah 25 bersikulo 9 og pagaingnon ni adtong adlawa, ani akaron kini mo ang atong Dios kita na naghulat kaniya og siya magaluwas kanato kini maos si kita managulat kaniya mga lipay kita ug magmaya diha sa iyang kaluwasan nakita ninyo duha kapundok sa mga tao ang nangandam sa ilang kaugalingon sa pagsugat sa Dios ang mga tao nga sa panahon nga miabot ang ebanghelyo sa ilang dapit ila kining gidawat o gikinabuhian nangandam sila sa pagsugat sa pagbalik ni Ginong Sus. Inigbalik si Ginoo, mabati ni mo ang ilan singgit. Ani na siya, nga atong gihuwat. Mga lipay o managpaya kita sa iyang kaluwasan. Sa laing bahin, may mga tao nga sa normal pa ang kondisyon sa kalibutan. sab sa pulong sa ibang Ibanghilyo apan wala kini nila hatagi sa pagtagad kay para nila may mga butang dirisyuta syuta nga mas bililhon kay sa pagpaminaw sa minsays kaluwasan og sa pasidaan naabot sab ang adlaw sa diyang ang Dios human sa dakong linog human sa dakong kangitngit human sa pagkapuwa sa buwan human sa pagpangatagak sa bituon sa diyang nangabalhin ang mga isla mudagan silang atus mga kuiba nga ka kabatuhan o kapangpangan o musingit tumpagi lami kay di mi kaagwanta sa himaya ni anang naabot duha hindi ka klase ang mga tao nga maabdan sa Diyos ang nanagsinggit kay gusto silang mamatay na lang kay wa manila tagda ang ebanghelyo o ang nanagsinggit sa kalipay ni ana ang atong Dios nga gipaabot mao na ang ikaunom nga timrigala tan na to aron maandam kita may pasidaan uh, ang manulunda nga angay usa natong madawat mao na ang narikod sa Pinadayag City bersikulo 2 ug 3 ug ako na nang gibasa kaninyo sa milabayng semana ang maong spasidaan mao kini ayaw usa ninyo pagregmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod ang mga ulipon sa atong Dios amo ng katimbrihan diha sa ilang mga agtang ako na ning kaninyo sa dili pa moabot ang dakong katalagman ining kalibutana ang mga manulunda na nga, nga nagunit sa mga hangin nga mao ang muguba sa kalibutan nga narikod sa Pinadayag Kapitulo City Versikulo 1. Gisinggitan sa laing manulunda ay sa ninyo buhii ang hangin. The winds of destruction, ang hangin nga mulaglag sa kalibutan ay sa ninyo na buhii hangtod matiwas-usa sa Dios ang iyang buhat sa pagwalis maimbalita o pagtimri sa katawahan sa Dios dias ilang mga agtang. Simbolikan hon giya na ang pinulungan. Wa na magpasabot nga, maghuat usa tag manulunda, nga mo aris masgad, nga mo ingon, hala, kamo mga taos masgad, paglaray na mo, kay ni anay among pina, uh, pinabaga nga timrigi kas langit, kay amon ang ipislit sa inyong agtang aron nga katimrihan mo o di mo maigo sa mga hampak. Di na mao. Ang timri sa mga agtang sa mga katauhan sa Dios Mao ang ilang pagpakadawat sa ebanghilyo diha sa ilang huna-huna nga wa nay tawo nga makalaksi ni ana kay ang agtang sa tao mao ang sentro nga nagguberno sa iyang pagkinabuhi naa sa agtang ang paghimog desisyon na sa agtang ang pagsalikway kay ang gahum sa pagpili bunga kana sa tao nga naay utok agtang means decision sa tao ayaw sa ninyog buhi ang mga hangin sa katalagman hangtod katimrihan sa ang mga ulipon sa Dios diha sa ilang mga agtang ang gipasabot niya na hangtod ang mga tao makabati usa sa ebanghelyo ug mupili Inagis ilang utok mo desider sa pagdawat. Nan makaila ang Dios kanang matawhana mao ang ako. Inig abot sa mga hampak dili na sila maigo. Anong nangit-ngit naman po ni? Mapasa pa na ni mo, Chris? O, oh, gengon diri. Eh. Gikan sa... Uh, anyway, Atong basahon ng sunod nga slide. Kaya arang-arang ni. Mabasa na tingali Okay, basahin ka, Chris. Tapos ni ini, mubalik si Jesus nga magasakay sa mga panganod ug makita siya sa tanang mata. Pinadayag kat, uno, ah, katorsi, uno, uno at Buhat, buhat, Kanus ah, gayud mo balik si Mateo 24:36. Apan ang mga pasidaan gipahibalo na kanato. Mateo 24:33. Ang body pasabot, why pizza? Mo nagisulti si Mateo 24:36. Why pizza? Why tuig? O sara ka butang nahibawot ang hapit na. Nga kay kaya nag-ingon ang Dios. inig kahitabo na niining mga butanga, Ihangad eh ninyo ang inyong mga mata kaya ang inyong kaluwasan haduul na. Wa'nay ilhanan nga gisgutan sa Mateo 24 nga wak pa nato makita ang katumanan. Mismo ang ilhanan kalabot sa dakong linog ug ang mga anak nga linog, nahitabo na. Mismo ang ilhanan kalabot sa pagngit-ngit sa adlaw, nahitabo na ug doon na pagay mga anak-anak nga mga eklipsi mismo ang pagpua sa buwan na hibatabo na Mayo 1970 ug ang mga anak-anak nga ginganlan sa pagkakaroon ug blood moon. Nakakita na ta o meteorites nga nangatagak sa makadaghan apan kausana na hitabo ang daghan yun kaayo sulod sa kapin sa upat ka oras ang November 13, 1833. Ang buti pasabot sa Matthew 24, 36, ang tanang ilhanan, ang tanang pasidaan, nakita na ninyo nga nangahitabo na, unsa naman lay kuwang. Ang saad na lang nga humaniining tanang butanga, mubalik ang ginoo, aron kuhaon niya ang mga iya. Amen. Maunang atong gihuat, wata kay baog sunod simana ba na? Wata baog sunod buwan ba na? Wata baog sunod tuig ba na? ang uban gani gikapoy naghumuwat apa nagingon si San Pedro sa ikaduhang Pedro 3 bersikulo 9 ang Ginoo wala maglangay-langay sama sa paghuna-huna sa uban sa langay-langay apan siya nagtinguha lamang nga labing daghan kun mahimo tanan managpakadawat sa kaluwasan ug manag muna Muna iyang gihuwat mo nang ang wali mupuna na hinungdan nga kami mintras tanto tugutan pa sa Dios makaya pa sa lawas makaya pa sa utok makahimo pa may pag atus mga lugar padayuno na mo sa Dios nganuman minsahik kines sa pasidaan nga dapat mahibawaan sa mga tao. Kay dili mo ang Dios nga mobalik lang siya diri nga ang mga tao makalitan, wa mami kadungog ana Ginoo. Ako mo sutihan. Tanang tao inigbalik sa Ginoo, wa gyoy ikapamaliban. Nga di gyud makaingon Ginoo, wa mami kay ana. Igo lang sutihan Ginoo, gi bayak baya mo duha ka semana dito sa Masgad. Wa lang gi mo naminaw anang, Simpre, ano? Ang buti pasabot ni ini, kalabot sa pagwalis ibanghilyo, ang sugo sa Dios ipadagat kinis tanang kanasuran, tanang pinulungan, tanang katawhan. Apan, nahibaw pong ginoo, nga dili tanan ang musanong niya. Nahibaw si anak mo nang sa Lucas 12.32, Mingon sa pagsuti, ayaw ka mo gamay gamayang panunon. Sa so, may but niya, pasabot. Nahibaw daghan ang giwalihan. po na nga tekstos si Biblia nga nag-ingon. Daghan ang gipanagtawag apan dutay ra ang mga pinili. Pero nagklaro ang Diyos na ako'y daghang karniro wa sa sulod sa akong turil. Ang pangutana, pasagdan ba sa Diyos ang iyang karniro nga tuas o bang turil? Ang Biblia nag-ingon. Taugon usab sila kay usara ko ka magbalantay usaray akong panon kon karniro ka sa Dios bisan asa kang ka nga turil karon bisan unsam punduka ang imong nasakupan kung karniro gi ka sa Dios nakaila siya nimo og siya nagingon ang mga ako nakailakan ako, og ako nakailakan nila. ngano kay matod pa niya City nagapatalinghog sila sa akong tingog og musunod sila kanako. Nahibaw ang ginoo. Sa kadaghan sa mga tao, sa kalibutan, sa kinsa iyang karniro. Kinsa may iyang karniro. Matod pa niya. Ang nagapataling sa akong tingog. Munang kami nga, mga magwawalikson, di yun magsakit ang among tiyan. Kung nai daghang tao, wag yun sa ilang buot ang wali. Mga pagaw na lang may gunalihay. Wa siya ilang buwan. Why, why would we care? Ngano? mabalaka mamiana. ana. Nagisuti man sa Diyos. Ang ako na kailakan ako ug ako na nila kay sila magapatalingog sa akong tingog. ug maunay ba nga inigabot ni Anang Adlaw sa pagpadayag. Dua kaklase ang singgit. Ang nagkabana kaniya malipay ni Anang atong gihulat. Apan nga magkabana kaniya muduyog sa mga tawo na ka kabukiran o kapangpangan ug matos mga lamog langob ug mayon tumpagi kami di mi kaagwanta sa pagtan-aw sa himaya ni anang wa namo tagda sa normal pa ang sirkomstansya namo sa yuta nga sa Agres sa nga duol na gayud siya gani nagatuktok sa atong kasing-kasing kanindot nga pinulungan Tanawan ninyo ang ikapito katimbre, Kaya ika, unom naman to katimri, balik ginoo, tanawan nato ang isuti sa ikapito katimbre, Og oh, sa pag-abli sa ka ikapito katimbre, nahitabo ang dakong kahilom sa langit. Na ay kahilom ang langit. O sa may kahilom sa langit, nag-ingon diha sa Bible nga, ang kahilom sa langit, mikabat og tunga sa takna. Now, ato na ng hubad? ang usa ka adlaw sa tag, sa tagna nagsimbulog usa ka tuig kon ang usa ka adlaw nagsimbulog usa ka tuig na ay 365 ka adlaw ug na ay 12 ka bulan ang 12 ka bulan na ay 30 ka adlaw ang 30 ka adlaw tunay uh, 24 ka oras ang tunga sa oras equivalent og more or less, mga si dias kung ato ginang tagaag computation ang kahilom sa langit sulod sa tunga sa oras nagsimbolo og mga duha ka semana nga hilom ang langit unsa man ang kahilom sa langit ang record sa biblia nagingon nga ang langit mahilom kaya ang atong dios nga gamhanan nga naglingkod sa iyang trono sa gingharian sa langit kuyog sa iyang mga manulunda. Muna'y makita nimo sa pinadayag 14, mga besiklo 14, paingon sa 16. Ang atong buhi nga Diyos, kuyog sa mga manulunda, mukunsad sila nga ni Sayuta, arun sa pagpangani, simbolo sa iyang pagkuha ni atong mga tao nga midawat kaniya ilang galabon o dalhon sa gingharian sa mga linoas. Higala, karon mao ang tinimrihay, karon mao ang winalihay, karon mao ang panahon nga ang mga tao ilang isunod sa ilang utok ang offer sa Dios nga kaluwasan. Inigbalik sa Ginoo, dili kita makapangatarungan. Igo lang kita mudawat sa nahimong palos sa atong pagginawi sa diri patasyuta. Mauna ang mahitabo. Ang mga malipayon, mukuyog sa Dios sa gingharian sa langit. Ang mga misalikway kaniya, nagpasinggit, og sila nangamatay. Uban sa hilabihan ka, maot nga kamatayon sa walay katapusan. Ang lang, lang higala. Gusto kong makikita sa itong gino'o taod-taod na kong wali mahitungod niya. Taod-taod na po siyang nakigsuti nako sa personal nga pag-ampo. O nakikisuti po ko niya. Dili na ko gusto nga magpiyong ko samtang musulti ko niya. Gusto ko maabot ang panahon nga magtapad gimi kun mag-istorya mi. Ingon, ana, ang pagbalik sa si ginoo, may higayon siya para nako, may higayon siya para nimo. Gusto ka ba nga mahinagbo nimo ang atong manluluwas kung mao na imong pagbati gala mo tan kung kuno kus imong kamot kung gusto gi ka nga mahinagbo nimo ang atong manluluwas nga may personal di sa mo ingon nga paghuwat sa hakay uh, ah, apay daghan naglaray dili ang sao na niya pero gisulti na niya apang gamhanan man na bostanan, may panahon siya para nako may panahon siya para nimo dunggo niya imong ampo dunggo niya akong ampo kuntuhan tuhan at langit na apur siya panahon nga makigsulti nato higala mao na akong gikalipay nga niining kagabihon. kining atong dios nga milusad gyud sa iyang trono Why manulunda? Kadaghan matod pa sa obang komentarista sa niyang milusan si Kristo nga resyuta, na ay ubang manulunda nga niingon ginoo, ako lang, ako lay adto, ako lay mangitag pagi, maluwas ang mga tao, apan niingon ang ginoo dili, walay laing makahimo ini. Ako ra. Ako gyo yung sa yuta. Dili, amo namang nakita, isaliko ay makas mga tao, ilagani kang ingon ang ginoo mo, na hinungdan nga nang nilusad ko. Kaya akong ibutang ang akong kaugalingon sa ilang luna. Mga matay ang mga tao kasi sila may nakasala apan ako'y magpakamatay tungod sa ilang sala. Mauna hinungdan nga mulusad ko dito. Higala, tagaan itong mag-istorya. Dahil pagtapos, nining atong uh, topic karong gabi una. Bata-bata pa oras ron. Natapos tag sa'yo. May kaagi nga naisulat. Ka o sa mitabok sa usa ka tulay. Pagtabok niya sa tulay, doon na di ay bulog sa baha. Nga hilabihan ka kusog. Og naabot ang bulog ni ini nganha sa Ubil Flow Bridge. Naabtan siya. Og naanod siya. Samtang siya naghanggab-hanggab sa naanod siya sa baha. Misinggit siya. Tabang, tabang dito sa ubus, sa suba, naapoy laing tulay. Nga naapoy laing tao, nga nagsungkod, nga nitabok, apanwa, pamaabot ang tubig, ibabaw sa tulay. O kininga tao nakakita, nga dunay tao, nga naanod sa baha, o mi gunit siya sa sungkod ngayang gidala, o iya kining giatang, o miingon siya, dong, gunit dong, dunit dong. Ang tao nga naanod, ...nakakita kita sa tao sa ibabaw tulay... og gigunitan yang sungkod gihabwa siya sa tao pirting pasalamat sa maong batan-on og siya sir utang nako ang akong kinabuhi kanimo ingon ang tao dong giisip manimo nga kini higayon nga naluwas ka karon gihatag ni sa Dios kanimo tambagan ko ikaw gamita ang nahibilin sa imong kinabuhi sa pagbuhat og maayo sa imong isig katawo og sa pag-alagad sa imong Dios move on ta ang istorya kining giluwas sa tao nga naanod sa suba nahimo siyang badlungon nga tao Nakalimot siya nga ang iyang kinabuhi utang niya sa Dios pinaagi ni atong tigulang nga nagsungkod nga mitunol siyang sungkod kaniya nga nagtambag kaniya kay second chance na man sa kinabuhi gamiton niya sa pagbuhat og maayo ug pag-alagad sa Dios apan nabugoy siya nagdaog-daog siya malupigon siya maninikas siya nahimo siya'ng kriminal ug napreso siya o sa kapanaw ni Ana, sa osaka paghukom, samtang gibasa ang sintinsya nga naghisgot sa kamatayon ingon nga silot sa iyang daghang mga sala, gitutukan niya ang huwis nga naglingkod dito sa ligunanan sa maghukom. Sa pagtanaw ni Astiguang, ingon siya, pamilyar manang naunga, nakakita naman ko, Ana, o nalaba sa iyang panumduman ang hitabo ni atong panahon nga naanod siya sa suba o nakita niya ang naong ni Anang Tawhana nga maghukom niya karon mao ay na ang nagtunol kaniya ni atong sungkod nga naluwas siya ug mihatag kaniya sa tamba gamita ang nahibilin sa imong kinabuhi sa pagbuhat baayo sa imong isig katao o pag-alagad sa imong ginoo apan wa niya tuuhi karon nakaingon siya mao man di ay ning nagluwas kanako o kaniadto ako ning sulayan karon ug misinggit siya human pagbasa sa sintinsya ng life sentence na inumdum pa ba kanako tanawa ko no akong naong kay ikaw na dumduman tagyod ka og maingon ang O dong. na ko sa mga katuigan na inumdum day kasir ikaw man tong nagtunol sa sungkod sa diyang naanod ko sa suba, giluwas ko nimo kaniadto, to, luwas na po ko karun. Ingon ang maghukom. Anak, wag ko kalimot. Kay humanta katagay sa maong tambag, gisunod na ko imong kinabuhi. Og nakita nako nga gahi kag kasing-kasing wa nimo tumana akong tambag nagkinabuhi kang malupigon sa imong isigkatao matikason og daghang kag krimen nga gihimo ang imong nadawat karon silot sa imong gihimo nga kayabag sa imong kinabuhi Sir di luwas man kun nimo kani Pwede bang luwason pod kunimo karon miingon ang tigulang anak Kani ato, ako imong maluluwas. Karon ako imong maghuhukom. Higala. Istorya ra man. Leksyon ra atong anang istorya ha. Apan tinaw ang leksyon. gi sa Dios ang iyang kaluwasan kanato karon. Milosan siya gikan sa langit, nagpakamatay siya alang nimo, nagpakamatay siya alang nako tumanon lang nato ang iyang kabubuton higugmao nato ising atong ising kataw magbuhat kitag maayo alagaro nato siya kaysa pagkakaron siya atong manluluwas muabot ang panahon inigbalik niya siya ato nang maghuhukom igo rang muimplementar sa silot bunga sa atong gihimo So niining gabhiyon, makausap pa mo ingon ko, kinsa maninyo ang mudawat sa kaluwasan, inay nga mudawat sa kondinasyon sa pagkukuha. Ang mudawat sa kaluwasan, ang mudawat sa manluluwas, inay mudawat sa sintinsyas magukom Dagan salamat higala atong iduko atong mga ulo mag-amputa. Amahan na mo nga balaan, ning kagabhiyon, tinaw ang napadayag sa balaang kasulatan. Natunan na namo ang kasaysayan sa iglesia. Nakita namo mo, ngagikan ni atong panahon, nga usara kapundok ang imo mga tao sa panahon sa puti, nga kabayo, sa silyo numero uno. Apan milukop ang ibang hilyos, tibo kalibutan, nga nasimbuga na, kay nasagulanag itom pula o luspad o milukop sa kalimutan na pankaroon gipabalik kami sa Dios sa pagkaton sa katina uli niya kanamo ang pag pagila kanimo nga among buhi nga Dios ug manuluas ug maglalalang imong gibili ng adlong ipapahulay aron kami mo ila kanimo nga among maglalalang imong gibilin ang imong kamatayon sa krus aron pagpahinomdom kanamo nga ikaw ang mitubus sa among luna tabangi kami nga ilho ikaw, sumala kun unsa ikaw, maglalalang og manluluwas namo. Tabangi kami nga ang nahibiling pipila kagabi, eh, mas matinaw pa ang among madawat nga mga pagtulunan alang sa tinuod nga pagpahaom sa among kinabuhi sa imong kabuton. Among giampo ang kadagay sa imong grasya nining among makaigsoon nga naiakaroon ng minaw diri sa gymnasium sa masgad. Maingon man ang among makaigsoon na nagsunod kanamo namo diha sa social media. Ang tanan alang sa imong himaya sa ngalan ni Isos. Amen. Thank you.